Hindi kasi mo gibati. Insensya. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan ako na po ni si Jinburst. Welcome to our channel. Karon guys, gawat ko ni Junjun kay magto ko na magmerkado. Malit mi gamang sudan. Nadiag basket. Anang ganda magbasket. Diyan nagkuhan pa sa motor. Good morning guys. Good morning mga people. Kaligo na ko, mapiligo ay. Arang sa Juan ni dyan naligo. Kay kuhan ko no. Magtiwas na po na si Jag kanan na ipanday. Ako unsa ra mo ko maligo. Nagkuhan. Wait, kaligo. Excuse me. Sa ligo. Nakaligo na. Siyempre lamig kayo maligog sa'yo kaya aron nigdok-dok ba? Nigdok-dok, piti-piti lang. Ako sa butang ng tubig, hindi alag motor kilo. Nagkuhan siya guys. Gaandam siya sa kananay motor. Diya guys. Mga musta sa kuninyong tanan. Kamusta naman mong tanan diha. Nagyamping mo permi. Ugasa man mo dapit karon. Amping sa pagpanarbaho. Sa pagsud sa trabaho adlaw. Basta amping permi guys. Labi na karon nga nagyapon lang ka ng virus. Amping laman sita sa kanunay. Wate laing mahimo. Kundi magamping. Anja guys. Magampotas Ginoo nga mo back to normal lang ta. Para ka nang naslaing nasod na gusto nang muli ang Pinas. Makauli nanta sila. Siyempre kay bawo ko nga ara nagadjud nilang mingawa. Kanang dugay na wala kaulit tungod sa kananay virus. Magampotas Ginoo guys nga mubak to normal na lagi. Maura gadjud na iyang giampo permi nga mubak to normal na. Kaya guys, magkita-kita na laman ta kay mato sa merkado. Kasi Junjun naman siguro si Jag kuan sa ijang motor. Lakaw sa mi. Diyan nakatakang naman nila kung ginuag, Jag sigiyan. Natuog pa. Salamat. Mingkoy. Alas Mingkoy arang sa juha kadyo na nilingan. Ngita kasi mo ang uyab no, bisan nakauyab na kano. Ikaw ha, bantay ka gayat-iyat na kagsugod. Sige yan, musadyo man na sila lakaw karon kiningan man tug manggibay. Alas 4 mo to ilang sabot, musadyo kuno sila lakaw. Agbay, mata na laman mi, asabay nang gibay, nang gihagok pag mga lubot. Wa man ko nagsutok sa amin dali, alam mo ko magsutok sa amin. Naman ko'y uban guys nga kanang makahinagbo ko ba. Naman ko'y uban nga kanang simple datong makahinagbo dya. Hindi ko makahinang ba, ewa ko sa amin. Maingon na dadyo, ka nang nanay suplada, tuwa na nagad. Nang magsuot sukukuan guys sa amin parang kay sarado naman ni Junjun nagportahan na di naman ko mag sa amin dya mari sa amin guys kita ratan dya guys naguli na palit mi dari kuan guys utanon kay magutan mi sila may maniparisan ng piniritong isda parisan o kanang utan ha? Ano na dungagon na to? Si ate rin papila si ate naman na nakaibaw. Namias kamatis ka rin. Ato lang tanong ba? Kanina ni Biyo? Kani ko no, nay. 20. Laon. Malit dun kuan guys. Christmas. Kaya na da namin Christmas. Hindi man ko ganan, huwag ingana. Hindi na dyan perming makita guys. Puro laman na ho sandal, short. Hindi ba ko ganan mo to, tuging ana. Good morning, good morning. Si Kuan. Sana mo. Mata na ang mata. Good morning mo diya. Ang kamatis.
Dako pa ko na yung giko yung kamatis. Ako yung nagkaon na ni. Paano? Gisang gipili ka umay. Ano ka ganun dagko? Hindi ko ang dagko. Nganong dagko. Inigtimbang, duwara ka buhok. Duwara po di mo kahungit. Duwara kahungit, may nang gagmay, kinaghan man. Ano na, kahilig magagmay. May nang gagmay. Magsimula kita sa gamayhan to sa dako. Day. Pag nagbike, nakabot na sila, day. Abot na sila gargaw. Boda na ni Jack. Padayon. Pero pagay kong mata. Sambog pugot. Eh, Sabot gini mo dapat. Nakadayon, siyempre, isang uyab, ba mo dayon, pero may dayon pa to uyab, abti. Hindi mapugod sila. Hindi mawa man. Ay, sus! Yung uyab, ba mo dayon, mayungwa ka. Yaol. Abtik naman kaguyab. Isa may magdit o galas 3 kadlawon. Nganong Kapoy mo nitingog. yan. Nawa ko na po. Nganong nitingog. Igna bitaw tayo tingog. Kaya ron di ka Ako na po. Taw. Nganong nitingog ang bata. Siyempre, pero niingan pa itong isang uyab nga magbike. Abtik. Mamagay ng uyab. Ay, siyempre. Yan, dugay lagi na ron. Ha? Dugay lagi magmata ron. Siyempre. Dugig mata ikaw, may dugig mata. Ay, may pasagin di kayo sa may merkado. Ang laki, magdamag-damag. Sasatan ng isang uyab. Mga buang, kaya ng mga tuhok. Duwag ko no, paita ba isis to, ano eh. Ana, tik bakit. Ano nang nagkabuntag karoy. Tik bakit. Magbuntag ay chat-chat din ng mga tuhok. Kung sa ilang chat-chat be. Eh, karoy. Ano nang unaw mo? Ah, kuya, wala magbuntag ba nga. Diri ko nagigda, tas kamo na sa sala kitang kita kayo, nagbuntag di ko, hagok magi ko. Chat. Paitay noon. Wala niya. Hindi lang akong storya. Tuwa, sige. Padayon. Kasayan sa gibate. Darga bula. Ay, nagkabuntag ay gana, sige tungok. Kaya di halos na di matuog. Ito yung batong be. Kawan ko na guys. Ang akong sudan kay Ting tiriring kamate. Ang kamatis ido-doog Tuwa. alamang. Wow. Wow, UTI. Palitag mangga, di kapalitan. Naminta na isaw-saw mangga ng bagong. Wala mamalitag mangga. Active pa, acting uti. Burasan ka na ron nawa. Una nagkaon ninyo ha? Ikaw na pag-usap mo niya inig. Maluton na akong gulay. Okay. Igutom naman ko. Muna na akong kaon. Ano kayo yung gilunga ke? Nagandagan to. Paano mo ako nandun? Ang dagan, ako'y nagdunga. Ay. Nangangkon masyadong ko. Nagok paglubot. Muna mo sa jog mata ka magbay. Unsa man ako nga, sige kong mata, last doses pag-chat na ko sa mga kauban, reply di ko sugtang Siyempre, papa. ningan maging mga uyab nga di Kita may di suktan. Dun din. Pinsa pa. Kintoy sino tato sa siya nga, o pa may niari diri sa mo ah. But-but. Kaya ako akong sipukaw. Masag ningan din isang uyab nga di ko makabay ko rin di. Muna wad ang sagana. Gana lang Ay, naka. sakpan. Simple. Kapaitay. Lagi lusot. Kita. Lagi lusot, day. Kita ginapangitaan, gipagkon ba? Ay, gina siya. Ay, di na tama ko. Ito. Tama ko na kaya. Madagi ko nito. Ako pa yung duhang ko noon. Kamatis o alamang. Ano ka? Ano mo ang naong? Nga? Tipid kayo. Be, tipid kayo. Kamatis o alamang. Tulong lang. Sige, liglag na ng mata. Ako mata dito, makluta. Nahabit na na mo magsiglag na mo mata. Sige mo kami mga gadlagaran. Hapdos. Hapdos na. Sige mo mga gadlagan. Ay, kano ka magat niyo. Yan nga naman ang uyab. Bisan kadyo. Yan nga na. Paitabay. Yan na. Ginadyo. Ito. Hindi magay nga na sa una. Hindi nga na ka. Ano naman dito uyab? La. Kini. Siya ni. Bila ka buk, be? Sarayang giwag mo. Angkon kag na kay uyab. Wala ganin sa mo na. Sus. Magaling ka musugot pa ni mga account. Kaya magla ka masakpan. Wala mangut. Ano guys? Chat no, tapi ko Naipit. daghana. Naipit na sa kwan guys oh. Ana, may kalusot. Oh, tugang ko na tinood ma. Ko uyab. Okay. Garay. Kaya uyab pero kana yung mga ano mag-chat sa Facebook ba nga mag-hi-hi. Ako man ang patulan reply man ako mura na. Ah.
Nambihin mo account lagi. Hindi, lagi ko. Sakpan na, be. Pamangkin. Be, sakpan na tayo. Nga naman na, basta sa daan, kung sumangil mag-vlog sa mata. Jack, basta na yung sala. Basta na sa... Gabi, ano yung magkapangimantay ba? Bumata ko no, magluhod ko no, basta lang siya. Nga naman, Kalimot na siguro si mama sa una sa mga binuhatan ako minsa. Oh. Itong tagon sa maestrado. Papuntahin mo nga yung mama mo dito kasi ano, lagi ka nag-iingay sa klase, nagkakadisturbo ka ng ibang klase. Tabihan na kay ko, wanay ko rin ako sa bahay ka ng balay na kulang na lang magsinaw na nagnilimpyo. Tingali si mama, oh, ba't ang linis na ng bahay pag-uwi? So, wala lang wala akong magawa eh. Wana, pero gitiksa na dito sa maestra nga. Ma'am, punta kayo dito, pag-usapan natin yung anak niyo. Lagi ang ingay sa klase. Nga na ko. Kuwan man. Hindi sa. Maglimpyo. Bata pa ka dito. Hindi pa dito bata ron. Karon. Wana kayo, wana mo kayo. Wana mo kayo. Sumangil lang maglagid-lagid sa mata. Wala. Ayaw ba? Hindi mo. Kung ano yung sumangil na kaglagid-lagid sa mga mata. Kaya ka mo angkin. Sakpan kadong. Ito ba ito? Ang pagkawa mo? Ay, waman. O, alagi. Ikaw mo, ikisalig si mga anak, mga man dyan. Salig. Yung Valentine's pa ka na Sakpan. matitigan. Lalaw. Dahil sa ano. Naginuwang Pila pa kadlaw. Di manggupo ka, ano si mama puno? Nung Valentine's pa ko nakamatik, kasi mo lahi inuwang mga litihos. Lah. Nay kakaibang mga moves, be. Nako. Hala. Manggod ka. So ito. Isang moves kaya ang ipakita. Katingalahan to. Tohe na lang yung kumakiwa, Jod, main town, loy ka. Katingalahan, be. Yung mga lihok. Wa man Jod ma. Sa tao na nakauyab. Lah. Muna yun. Katingalahan na lihok sa tao na nakauyab. Gihan bikri. Booking. Ang zaman ko no, be. Og naa, be. Ang zamay, matikod na Wala. awa man. Nga, kumutan na. Oh. Nagkukuha na. Ay, di ko gilana. Kukuha na. Hindi ko na pag-angkin. Kung pagka-chat na rin eh. Wala. Ang ako makasabot to grade. Hindi kalit na mag-demo kuha na. Nagandam na kag yung mga suoton. Kaya masadyo mo bike. Anante, paita isyo in town sige oh. Oh, dala mo pro. Ruy ba oh? Ruy ba? Oh, sige ha, ruy ba ha? Pakita. Wala ko mga binuhatan guys oh. Bago ko matogyan na oh, na ko kidrama. Oh, kidrama na ha. Sa Facebook. Sige, lubos-lubusin nyo na lahat ng pwede nyo gawin sa akin. Mga ulo kayo, lagi nyo akong kinakawawa sa bahay. Pinakawawa Sige, kita. sige. Sige. Kita. Ying. Ay, lihok kang lamisa ba? Ayaw ba? Hindi ko kuha na. La, sige. Gagad sa mata. Ayaw ba? Sige, katul. Oh, la oh. Sige, oh. La. Ito sa Facebook, oh. Na, group chat oh. Group chat sa eskwelahan. Di pa Group ipakita chat ng mga barkada, oh. Okay. Sige, lubusin nyo na. Oh, min-account na ko ni guys. Oh, min-account na ha. Oh. Sa, loading ko na. Dami kayo push-push. Oh. Wi-Fi na ha. Dami kayo dok-dok. Oh, basta min-account na ko na. Oh. Oh, akong may day. Oh. Meron imo magipakita sa video sa mana. Testigo Ano sila. mga testigo? Oh. Ano ba? Oh, kana. Group chat sa Facebook. Group chat na mo sa mga classmates. Ayun. Dayon, kani. Group chat ni mga barkada. Group chat og cyclist. Mga kasabot na Namin kong nagilak, rider. namin nagilak. Oh. Namin Group chat nagilak. lagi nag mga barka-barkadahan good. La. Group chat na oh kadagan ng tao, group chat na kadagan ng tao ana oh. Siya. Oh, dayon. Dayon. Ang kasabot to grade ganina oh. Das dara ang masugte oh. Gingan siya, di sa sugte. Oh. So tell me ano? Napanabi, napana. Awa. Di ko no sa sugta na sa tuno wa man. Manong nga dyan yung tagutag. Oh, wa ko no, di wa ko no sa sugte. O sa sugte. Te. Yaman. Taso dala sa boss mga kasisip sa module. Hilawat biwat. Mga ka-associate sa module guys, tapos group chat na mo pag grade 6. Oh. Oh. Mura na yan. Chat na pag grade 6. Ah. Oh, mga cyclist, mga ni-chat na ko mag-grade. Oh. O mga ka-associate sa module. Then ka na. Ano sa mata mong gilaktawan? La. Oh, associate sa module.
Isa man na. Good eve. Kung dito na yung silo, kaya magpapasog mo dulo pa ko cancer. Inja. Dahil no, group chat na mo sa MAPE, tapos mga classmate nga mga cancer, mga shoutout ninyo mga animala mo, may mo magmaydig TikTok ha, may mo magmaydig TikTok, tapos si mo pangiganser, kiwa pa mo kasugod mga animala mo. O, to si John John, o. Group chat ni John John, si Mama. Group chat na po. O, ano? Inja. Convincing na kami, convincing na. O, Pearl, ngay cancer, Oh. O, Arte. O. Sana, kumbinsido rin mga na pa. Kumbinsido na ka. O. Mga gagaw, o. O, unsa man may kasulti, naawa. Good boy. Oh, na diha. Okay na. Ay di ko biklawa kay wala talaga kung ginawang si kasira ulo sa buhay. Okay na be. Nagpapakabait ako sa Dawat aking na. buhay. Oh, basin mo yung magkuha na. Dali naman di ay karon pag May nga magbutbut nga account ta. Oo, mo na nga account ta guys kato kung ginburato min account to, min account na ha, min account. Oh, mga chat oh. Na ID mao ana. Wa di ba? Inja. Sinong naki kita boy ka. Ulo kang sin. Kapuya gi-explain ra ba sa naman taw. Kasi tra magbalik kag kato kung gino nimo pag-receive mo ba. Inja. Katong itugan siya na kung nga naibog daw siya na ako. Di pala. Ang gibalibaran. Oh, bulibar. After na ko gibalibaran okay, natumboy bitaw na bay. Ang ginan siya nga, dis ako musudog mangingana kay kapoy asulan ko tas ansa tas na mo sa. After yung mga 2 ka bulan makinatumboy. Inja. Kasi mo gibati. Kunsin siya. Butang naghumay na tumang yung tuktuka. Okay, mag-vote ka. Kuya, bata bay balibad reno grasya. Mo na yung gikabiliban ni Mugi kaya hanis ka. Oh. Kaya gusto ra ko nang makauyab na ka, open ka na. Umara niya gusto, mag-open ka. Di mo ka matuwa. Di mo kainan kagawa, di mo po mamugos mi noon o sam na. Yung gusto yung mga ginagto. Trabaho na ka sa imong teres? Kung saan ko na yung mga kahinagtukan. Wala ra, tignan. Wala, ang ako gungo, kani guys, sumugin niya akong gikalingon ra gyud sa akong kinabuhi guys, kundi ko mag-Wattpad o kani, mga Wattpad o di ko magbasa Wattpad, magbasa ko munton. Ay munton naman webtoon guys. Katong mga mangga, og di ko magbasa-basag mga love story may nga naman ora mo ko ganini. Og dili anime ki drama mo ra man ako kalingawan ron ma. Basta kay mora na yung gusto nimo mag-anis ka, kung sa imong mga kuhan-kuhan, may sekreto, mora na yung Si gusto. Papa, banday noon way binuhatan, mamugos noon. Ipariya may noon siyang binuhatan, himal ra. Mamugos. Ni pa dya, balibad ko no, natural mo, balibad ki. Kapur, may nga nakunaw-nauna. Pariya niya. Siyempre, sa tinood lang, oh. Kung may dawatan mo yung kuya, Mo gani, kapuyan lang ako kay kabok nga no, sa tinood lang. Ug ako tong gisugot di, na ko responsibilidad nga chatan-chatan kada adlaw kapoy ra tapos tago pa jud kay di man na pwede to ganinyo. O hasol, kabadra sa ulo. May pamagpuyog balay naman nanog sa lida. O di ba? Sabot na ka. Abot na. Ay nako blackmail kay wa jud ma o wa jud na o. Wa jud taon. Unta na Wa man. Sama na. O. Kuha, nalipay ra ko. Ano diha? Ija, umilak. Umilak guys. Wa man. Mita na. Asol man naman. Nabad man sa ulo. Pagkagaba lang. Pero yung papa, nanay uyab. Tapos na yung nagilayan niya. Gitawat na po siya. Yeah, guys. Di na ko na. Pinabalibad tayo na. Kaba, manggog ka pa. Sa akong gisip na hasol man yun nga na. Pagkagaba, hasol. Kuya, bata abay. Pripriyang taniya. Si hasol ba yun nga na. Si, for example, kung iban ka dahil mong subtuntok, wala na naka-responsibilidad chatan kadadlaw. Hasol ra. Talopit Manang mo kayo na Prira ka buhato ni mong tanan. Bilid kasi mga anak. Ikaw kay sira ulo mo Salamat sa namay man ka. Maning liwat ninyo. Wala pa, bata ka man. Iba ko ni mo give. Bilid ka na be. Wa na Kaya yung dagam. na para din may tamuhin. Wala Hindi yung dagang kuhan. Hindi mo siya sulon ba? Kasi kadadlaw pa ni Chiki no. Wala yung problema ino ko. Ija, nasya ka. Paliwanag sa mga anak. Kuya, bata abay. Basikatik-katik ra na. Basikatik-katika. Katik ka good. Panatag nagang loob. Yan ha. Di na kang sugsungog. Nahilom na.
kana makabo ka ng mga moments nga maginuktok ra ko sa kong kinabuhi maway labot na mga love light base na ko problema module sala no na ko red ride mo na ipurtiki maginuktok ra mo na din niya ngurchat si mong yab no chat no na no Kulok-kulok na po. Kabag. Hindi niya ko doon. Mo sa aba lagi. Guys, naluto na kang pinirito. Diyan kamatis mo na lamay na bilin. Kaya mo gisod ani Junjun. Yung una na siyang pamaw guys. Kaya magsugod na siyang pamanday sa taas. Diyan guys, mag-isa na guys ang sari-sari nga kanang naiutan. Diyan asaba nagtasig. Lagubok kay si Junjun og sigihan. Tuwa na sila sa taas ni Saka. Ning una na sila kuan guys. Pamahaw. Bato nakatang sari-sari nga utan guys. Para nagsangyapok para lami kay di ko ganan o kanina pinalata.